Pahina sa Nicolas, usa ka dapit sa dakbayan sa siyudad sa Sugbo, sentro sa yuta sa mga isda o buwan. Ang barangay hall nga nag-alagad sa daghang mga serbisyo, kining tanan alang sa atong katawhan sa barangay. Ang health center nga nagtutok sa atong panlawas, kini usa ka dapit diin atong maambit ang serbisyo sa pagpatambal gikan sa mga mahigalaon nga health professionals. Ang daycare center nga nagdala og kahigayunan sa atong mga kabataan alang sa ilang kaugmaon. Anaa kitay garbage truck maoy nagtutok sa pagkolekta ug pag-angkon sa basura aron mapaniguro ang kahimsog sa atong komunidad. Kini nga tulay nagtukod og koneksyon tali sa mga bahin sa barangay ug nagpalig-on sa atong mga relasyon. Mga lokal nga tindahan sa barangay Pahina sa Nicolas, usa ka paagi sa panginabuhian nga nagtukod og kabag-uhan sa kinabuhi sa mga residente. Kini nga simbahan usa ka sentro sa atong kinabuhi, diin atong nahimong magtambong alang sa pagdaig ug pagsimba. Dinhi sa barangay Pahina sa Nicolas, atong pamilya walay gipili nga dapigon. Magpadayon sa pagsuporta ug pag-asenso. Para sa kalingawan o kahiusa sa katawhan. Para kaayuhan sa mga katigwangan. Para sa umaabot nga henerasyon. Para sa bata! Yay! Para sa lokal nga produkto ug negosyo. Para sa kaugmaon sa mga estudyante. Para ni sa mga LGBTQIA+, laban lang mga cis.